Pagsugod sa number coding scheme dinhi sa Dakbayan Sugbo, gihulagway sa kapulisan nga epektibo. Samtang daghang mga violators ang nadakpan sa motoridad bisan pa man sa wala pa'y patuman ang number coding scheme. Ano ang report? Mas higpit nga enhanced community quarantine ang gipatuman sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo. Sugod karong adlaw gipatuman ang number coding sa tanang mga sakyanan. Tungod ini, wa na tuguti nga makabiyahe ang mga sakyanan nga wa tuguti base sa katapusang numero sa iyang plaka. Ang gitugutan sa adlawng Lunes, Miyerkules, Biyernes 1, 5, 3, 7, 9. Samtang sa Martes, Huwebes ug Sabado 2, 4, 6, 8, 0. Sa adlawng Domingo, walay sakyanan nga gitugutang makabiyahe. Sa pagkakaroon ang ato ang mga checkpoint sa kadalanan, ang mga istasyonan, makita gid nato nga medyo ni minus ang mga sakyanan, sa labi na sa katong mga pribado. So ato ang mga kaigsunan sa Cebu City ni HID ug nituman aning number coding, which nakapatabang jud to limit people from going out. Giklaro sa otoridad nga kadtong naapil sa exemption sama sa mga frontliners, mamahimo ra gihapon makalusot basta magpakita lang sa ID, employment certificate ug ubang mga dokumento. Kato sa mga gibanggit nga mga requirements, andam lang nila permanente para just in case sa case checkpoint may pangitaon mapakita dayon nila. ID, unang-una ID. Certificate of employment. Oh, yes. And then katong mga passes ninyo nga available. Quarantine pass. Samtang sawa pa ang number coding scheme, daghan na ang mga nasikop nga nakalapa sa enhanced community quarantine. 1,420 ang nasita kay walay ECQ, samtang ang naisyuhan og traffic citation 6,778, TOP 482 ug 776 ang mga na-impound nga sakyanan. Apil na ang mga motor. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.